Gipatutukan sa Cebu City Police Office ang seguridad sa 34 ka mga simbahan sa Dakbayan, Sugbo, subay usab sa pagsugod sa Misa de Gallo unyang kadlawon. Sugdan sa pagpakatab sa kapulisan ang ilang presensya karong gabi, dinipahigan usab ang Misa de Gallo Anticipated Mass. Giklaro ni Police Lieutenant Colonel Janet Rapter, ang Deputy City Director for Operations sa CCPO, nga malinawon ang syudad apan buot lang nilang makasiguro nga way problemang masugatan. Adunay 60 ka mga augmentation gikan sa Regional Mobile Force nga moabag sa pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw. Samtang nipahimangno ang police official sa mga tawo nga magmatngon usab aron di mabiktima sa mga kawatan. Dili magdala og mga mahalon nga alahas kun moadto sa mga simbahan. Di usab pasagdan ang mga panimay nga walay tawo kay basin mupuli ang mga kawatan. The security sa atong mga napuntay nga magipangpili nga mga simbahan nga 24 hours gid ang security ni ana, not necessarily within the churches but within its immediate vicinity.